guys, welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog is natadri karon sa farm sa bukid guys, no? So ato ang topic karon is mag harvest og sili green, kung pila ang ato ang income, pila ka kilo ang atong ma-harvest karon nga adlaw guys, no? So bago mag-start, so kung bago pa lang ka sa channel, don't forget to subscribe and hit the notification bell button para mas updated ka sa ato ang bagong upload ng mga video. So mo niya mo matutong video. So good na tayo in 5, 4, 3, let's go. So karon guys, pasulod na ta sa ato sa farm, no? So naday diri ang motor na ko gi-parking. Kay di man siya kasulod diri sa may kamatisan guys, no? So mo na among mga kamatis diri. No, bago ron ni siya naka harvestan last day. So wala siya guys. Ano yung mga kamatis. Lapad-lapad po ni siya guys, no? Dre ang side is mo ni ang Jimelina nga natumba atong kusob kaing hangin dre sa mga guys, no? Dako kay siya damage sa mga kamatisan. So dre na atay guard si Toy Toy. So, paubos sa mga nito guys, ang dalan pasulod. Oh guys, padto mi sa sili greenan. Kay mag-harvest pa mi og sili green. Namis papa, sunod na siya. Guys, mao din namong kamatisan og kanang karo siya Kentucky. Baby Kentucky. Oh, karoon na ang Kentucky. Halos kay bigdalan guys. Inday running. Not like inday running guys. Oh guys, nga dito mong meaning guys, hindi siya makita. Si Sabi. Yeah, guys, lisod kaya ang agyanan sa pato sa mong siligrinan guys. Lisod pero adventure. Mga creek na natira, creek. Mao na mong siligrihan dari mga madam, mga masur, pamain. Na mao na mong siligrihan. Siligrihan.
So napuno dayang 25 kilos nga sako guys no, napuno og siligrin. Para dalo na naman na siya sa payag nga mo dito sa may kay inyong hapon mga alas 3 or 3:30 ihatod na ni naman sa mong buyer kay Lolo Iming. Si Lolo Iming siya ang pinakakusga ng mga buyer sa Siligrin, Kamatis, Kintake o uban pa. Magatumi sa ubos. Kaya man harvest. Magluto na pag bigsuda na mo. Ha? Mara na mga kamatis guys. Oh. Bagong tanom. Bagong tanom ng mga kamatis. Mga tambok-tambok ang iban-iban. Naalaya kay na-espihang tapos mo na mga balanghoy or kamuting kahoy nya rapaw na ito mong saging hindi siya kayo maklaro na saging kamatis so ang kamatis day guys mga last harvest na next week last harvest tapos last harvest knockdown naman siya tapos guys ang eggplant na ang mga talong na bagong tanom tapos wala mong guard pichi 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 siya mong guard nga talawan na guys ang sayote. Kailan pa nagbunga mo sa sayote dito guys. Sarap pa. Sayote. Wow. Sayote naman siya. O dati diri mong payag. Kami ga pahuway. Pero karon dito na sa ubos kay. Guys. Guys. Kilos na. 8 1/4. So guys, 8 1/4 sa 60. So diri lang nato tapuson ng vlog guys no. So naka 8 1/4 kilos of siligrin ta guys no sa atong harvest karon nga adlaw. No, so sa 8 kilos na itag 60 per kilo. 60 pesos per kilo guys no. So dako pod. So dilihan taman ng atong vlog no. So don't forget to subscribe and hit the notification bell button guys no. So salamat sa support.